Lamia jud di manayo ni mga babae sa TikTok. O yung siksi kayo ba? Be. Be. Ano man? Gusto ko mukhaon. Mukhaon og Pagkaon. unsa nga pagkaon? Gusto ko anang parat-parat. Parat-parat. Ay naikon dito, nay sinugbang bulad. Di lang ko anang bulad. Unsa man di imong gusto kaon nun? Gusto ko mukha og rabbit. Unsa ingon nimo? Rabbit. Katong lechon rabbit, good. Lechon rabbit. Unsa man ang klase imong gusto pa ngayon? Wala man na diri, layo may baligyanan na. Palitan ko ni Madili. Wila ko ron. Ay, ayaw naghilak be, Palitan na nga ko. Tara, palitan tag lechon rabbit ha. Nang mo. Grabe po ka mag-crave be. Uy nga, lagyo mo kay tagadtuan. Pwede ra man tata mo palit og lechon manok. Dili nang. Pwede ra pod lechon baboy. Dili lagi ko lagi. Pwede po lechon pakseo. Nang kasabot. Uy, nagdili ko kato akong gusto. Anong lechon rabbit man jud? Unsa din na ana di ay parihara man na lechon. Mao may gusto ka uno niya. Mo'y gusto ka ano ni? Ni Bibi. Ang bata ang mga ayo. Dili man bata mo kaon na ikaw man. Siya manggod. Di nakikita lang siguro kag mga post pod sa Facebook pod kay ngunana mo na gusto nimo i-apply sa kuha. Bahala ka dira. Basta ka na akong gusto. Kami ni Bibi. Wala ka dira. Bibi, murag diri na to ba? O diri na gyud tong lugar gani. Asa naman tayo magkakita? Ay sa unahan pa dito sa may plaza. Laya pa kayo? Wala tragon makaon lay kag rabbit karon. Gusto niya kumukhaon Lagi ka mukhaon kag rabbit karon. Gusto niya kumukhaon ka rabbit ba? Kuyo ba sig panok mukhaon lay kag rabbit lagi karon lagi. Hulat lang hapit na taon na naman dira sa unahan. Saan mo kaon ano? Sakit akong liog. Dari na, Be. Relax lang, relax ni parating pa ko. Yulat pa na ako, relax lang dara ay Saan naman siyang, Be? Kalma ba. Chat na ko. Ala, Be. Be, mo na siguro na, Be, oh. Mo na niyo? Pulutan ako diri ha. Nana jud ang rabbit. Hala, rabbit. Excited na kay kumukha og rabbit. Hala. Ito kaya po da anak nila. Uy, sige pa man na sila istorya. Be, uli na diri. Na. Patugay ba? Sit man sila tabi, eh. Tama na rin. Yes, mo na ni Be. Mo na ni rabbit. Nya mga na ta. Dili na ta sa sakinan mga on. Asa man dito mga on di ay? Ang rabbit, Be, nindot po siya nakaunon, Be. Kanang nindot po ang palibot ba? Kanang gwapo po og ambience. Tumang ka, uy. Sige. Mangita tag lugar nga nindot. Mina, Be. Balik gawas. Oh, diri ta mga on. Mo na ni Be. Oh, mo na ni diri. Mo na ni nature, Be. Oh, nature, na ikabaw, na sagbot. Bang. Na mga kahoy. Ay. Lahi lang, Be. Tingnan ta diri, Be. Maglain man. So magpilian na pod nimo eh. Lain kayo, makakita ko malibang ang kabaw. Sa mukha jud ning bayhanan ni. Ali sulod balik be. Pero gunitin eh. Ha? Grabe po ni kapilian ang buntis oy. Makatagam. Dani nga gani na. Oh lagi makakaw tag rabbit ron. Kaw tag rabbit, relax lang dra. Okay. Yes, dali abi. Wow, mao ni ang rabbit, lamiag purma oy. Grabe lamiya oy, rabbit yun jud lami. First class man nga karne be. Awaha tilawan ako. Ay! Oh, sorry ka. Ikaw na. Uy, man kayo siya tanawon, Be. Ha? Uy, kayo tanawon. Unsay luoy tanon sa mga kapagkaw na diri ba? Huwag may kayo og tiil, oh. Unsa di ka? Lechon mo ni ang lechon rabbit. Uy, kayo, Be.
Napa siguro ni pamilya ganina bago siya giiyaw, be. Naunsa naman ka? Bilayo kay tagyatuan di para sa rabbit o niya. Ingunan na ra di ka di ay. Dili ko makaunan, be. Kami awa. Delicious. Grabe o kan biyo. Dili na. Dili lagi ko. Muli na lang tabi. Uli na lang ta. Lahi na lang akong kaunon. Unsa man mo kaon nun? Magpreto na lang tagbulat. Pandamay.